So, hello guys! Natakaroon diri sa kanipaan guys. Kauban akong manghod. Kauban akong mga manghod. Kay manguha mi diri og kanang butong sa nipa guys. Bunga sa nipa din mangita mi kanang butong kay amuang sulit kaon kay na-curious jud ko ana guys. Kanang talaga kay mag-vlog nga lami kuno kayo ng butong sa nipa. Manguha mi diri. Unya karon kay naaman mi nga mga bata nga gauban-uban maning magagagmatoy na mo ani oy. So gauban-uban na mo. Nga ko na mi diri og. Sulayan jud ako nagkaon guys. Sulayan jud ako kaon ng butong sa nipa, bunga sa nipa. Nay, humok man gud tong kuan. Gadalaw ta kag kutsara bing. Kanang ilugit ba kanang tinidor kang? Lakaw ba? Lakabing. Dili hurata. Dagan. Magpakuha sa mig kutsara guys at tinidor. So pagkuha sudlanan beng tupperware. Tinidor og kutsara tupperware. So nagpakuha ko og kuan guys. Kutsara, tinidor og tupperware. Kay sulayan na mo og kuan, sulayan na mo og kaon. Noy. Noy. Diyos. Nami karon sa kanipaan guys. My God. Wala baka ni. Ay Jesus. Wait lang para makita ninyo. Yug, pisto lagi. Lang. Sabi, priyag. Taob ra ba di ay? Taob. Dala mo si Bibing. Ay. Ana gid mi dire. Nanguha na mi guys, tra oh. Nahurot na may panguha dire guys. Ginihod naman sana na bilin guys. Yo, tulungan kayo. Bakit ka lalom. Hindi ko lang. Kuhay. Kana daw. Listingan na tumitanan guys. Ug unsay. Ano ni guys? Arin to kaling mala. Iba ho. Sa ibabaw ra man. Tong gini. Sa daw. Nakakita na dyan yung butong guys. Sa daw. Di daw. Botong, botong dyan. Tingnan to guys. Tingnan guys. Guys, pero gamay. Okay. Hala, Botong giday. Oh, rara. Butong jud siya. Pero alanganin man siya nga pagkabuti. Sige doy. Nang uban na nanoy. Sting ko nung tabi. Tara bing. Mami. Mami dol. Ginoy, gatong kanon.
Uno. Dahon naman hindi. Butong na. Guys, mo tao ni kinabuhi ko bre guys. Ang lambay guys, oh, nadali. Bog yang ako eh. Para mo tag gabunot og lubi ani ay. Gagmay naman ang uban na bilin ani. Pwede pa ni. Mula na unod na ang gagmay na. Natura. Oh, nga pa yago. Matin man. So kining kuan ani gagmay. Dili na nato ni apel kay wa po niya may unod. Ilabay na lang siya. So, kanang dagko. Manginaw sa kuha aron fair play ang dula. Kapang ubos-ubos. Yan. Ah, napay sabaw. Pati na. Oh, lugi ah. Sige, lugi ah. Guys. Nay uban guys nga no, agiag bulan, waya mo unod. O gamay ra kayo. Pero okay ra ni. Daginuton kay pagitaon kayo. Ano ning lagi sa diri? Hawad diya. Tira na wa nang magaluan. No, agiag bulan. Gagyan. Eh kabalo benes siyang bago pa tagapuyog bukid. Guys, pasensya na kayo guys ha kay sa mo gini nga karon pa magmi ka kapuyog bukid anay. Mo nang kuan gud mi anay, mangita gud mi nga kanang sakto jud kayo. Sunod ani guys. O wag gitay makuha guys, manguha na tag tuway guys, kay daghan kay tuway. Kuman ani guys, manimpala da pud atong dagat guys. Paita na yung pobreta guys oy. Wala man tay income. So kung dagat, so ani sa taning kamad-an. Magkuhan sa ta, magkalingaw sa tag vlog Ngani vlog ba ba na yun? sinday og naay mo light. Ay, noy, ngani. Nga lagi. Igsuon guys, oh, kay nakapula. May unod ni. Tanawa guys. Mo ni siya oh. Mo ni siya akong gianhe ani. Kay gusto jud ko mo tilaw og ingon ani butong sa nipa. Hindi unod. So ko ani ko anan. Kung unod. Ngita ko to ya. Agsundang, diato mas gato. Mahulog mo ka totong kuan Clark. Dito jud sa balay? Yangan. Ano po siya butong? Wala siya lubi. Rukur bunta. Kanang kuan Clark. Butong ra kay siya noy. Hmm? Bata ra kay siya nga pagkabutong. Guys, oh. Me. Ubang kauban ako ani guys, gipanghawoy na, wala man ta kuan. Dugon kay glamok ko.